Hello? Sige na. Si Jeffrey rin yan eh. Kasi na, yun naman. Si Brad Gapon eh. Mayo, nagkatawag ka. Bakansi ka rin diya. Na bagante og gamay kadyo trapon eh. Kay namugugoy trabaho ko ron. Mo ba? Nakay face shield. Sige, suot lang. Mas, mas. Ulihog ko. Lagbuk lang. Sige. Dayon, Wala kita yung moderator, ani. wala tayong moderator ani kay imbes nagsit akong moderator. Ba't dito magkasinabot ani ron? Dili yan, ay lang nato ni kadali kay ikaw anyway, ikaw ra man puy affirmative ani. Puli-puli lang nagistorya, di lang ang ato lang ni kayan, di lang ta magsapaw-sapaw din, di lang ta mo out sa topic. Ano lang siguro. Sige. Ang imong topic, imong pamatud-an nga ang Seventh-day Adventist Church, ang founder ani si Kristo. Ay, ayaw ba yung topic mo? Nagingon ka, ganyan topic nga. Ako pamatodaan ng Seventh-day Adventist. Tinokod ni Cristo sumala sa Biblia. Kanara. Kana sumalas Biblia og referensya naman ni referensya di mo gina magbulag. Depende sa ako, mo gamit ko. Okay. Ako yata kang rolo sana. Di, asa man jud? Biblia o referensya? 5:10. Lagi unsa man ni? Biblia hayta o apil ang referensya? Dili ko mosugot og Biblia lang. Depende sa ako kung mo gamit og referensya, depende sa ako. Dara mo gamit kag referensya basta kay nga tong sabot Biblia ag referensya. Kung mogamit kag Biblia lang, unar na nimo pero sabot na kita nga referensya hay kita apil ang referensya, di mo na magbulag doon. Sige. Imong pamatud-an nga ang Seventh-day Adventist Church gitukod ni Kristo sumalas Biblia ag referensya. So, ang rolo sana dili mo kawa sa gisay-isay, ha? Kana lang. Dili mo kawa sa gisay-isay, o niya, mitubag, sa kaminoto, at pangutana, sa kaminoto ang tubag. Kana lang. Dayon, kining, kinang subay, sima. Kana lang. Kasi, pila kaminoto? Ikaw lang akong buton og pila imong ganahan kay imo man ang barog, bala ka sa kataman, pagganahan ta ka. Sige. Kay di man ni kuan, di mo giniingon nga formal debate nga natay moderator og kining yatay. Naka-live pero wala man. Kadali lang, ha? Kadali. Asan tong recorder ani na mga kabaluan? Magwan ka, o mag-record ka niya? Ganin na akong record. Nag-record na tayo ka? Ay, listen. Sige, sabot na. Kung hindi mo ikuha ng record, pasabot nga, lugi juga kung dili na may ikuha ng record. I-record yun. May upload ba ginagawa niya? So may pulos aning mag-record ko niya dili upload yan, siko. Sige, i-record ha. Pantiginanglan niyo, i-post niyo mo ni. Ay, namang ko YouTube account, ito na ko ni post. Sa Facebook, di mo post, kitaas mo ni Kuras. Sige. Ako pamatudag. Pila kami noto ni. Pila. Wala magitay moderator. Pataka ito. Yawan yun. Paano lang? Depende sa aso ni mo taman. Sige. Pinakataag 10 minutos. Na lang, 10 minutos na lang siguro. O niya, pangutana 10 minutos niya po. Sige. Good. Wala may timeran eh. Pag wala lang ka na pangutana, napulo ka pangutana na siguro. Napulo ka pangutana. Sige, ano lang. Ito man may timer. May timer. Pag-utanin duha diri ba? Pulo ka pangutana lang, ano lang. Sige, aron din magkaroon na to. Sige, sugod na. Sugod na. Kay, kadali ko kay napupoy trabaho pa. Sige, mayong gabi mayong hapon atong tanan. Ginawang kontra na ako sa ibde. May nagimo aning tema, ako'y magpabarog o niya mga kaigsunan, mga gala
So akong gidawat kini nga tema nga akong pamatud-an nga ang Seventh-day Adventist tinukod ni Kristo sumala sa Biblia ug referensya. Kay iya maning tema mao na nga akong gidawat kay ako maghimo sa tema di nga budi mo sokol. So nga ako nga rin gidawat kay basin din kini muso umpan siya ba makasukol siya mao na kadayon gyud. So ako pamatud-an ang Seventh-day Adventist tinukod ni Kristo. So, atong nasayran mga kaigsunan, diya atod sa Genesis 2:3, tunay gingon niya nga ikapitong adlaw gipanalanginan sa Dios. Gibalaan o gipawlayan. So, diya pa lang nanay gipundar. Siguro ko. Oh. Wala man ta mag-isgot og ikapito magibalaan nabay. Ay, ako tingnan man ako 70 o sa manang 70. And this is all about ito sa ayan sa ko diya paminaw sa. O maglaruhay. Ay pagbuot sa ako ang pagmamatod kay mamo na akong tima na ako 70 sa manang 70 diay. Wala mag-object ako. Kini nga tong gisabutan ron, this is all about church and founder. So mag-isgot ra kay tutukon kinsay katukod kang tawhana. Gani lang kay akong tima na ako subay mo tima unsa man sa English ang ikapito 70 man na ang akong tima 70 man eh. Pagsulat sang maabot ra ko diya di man bugon na ka man dayon og Ito man ni issue nga ikapitong adlaw ba ang atong gidebatihan. Oo na ang ikapito mo man yang sa gitukod ni Kristo. Ug mao lagi pagsulap lagi. Diferensya og Biblia o naay Biblia o nga nagingon nga ang Seventh-day Adventist gitukod yung Kristo kay naay mabasa. Tao man ato pagka human ani nga dili man ka mamina akong gipahayag nga nalayo ko bugas nga tema Seventh-day Adventist tinukod ni Kristo. Lagi sa gamit kog 7 kay ngano. Nino sa nagamit kog 7 days so by dito Genesis 3 ay English sana Genesis 2 kay 7 na mamanay kapito sa paghingat sa ako pag-present nako kay maron makatuo juga tinukod ni Kristo. Ay on sa man taon di pa kada ka balong mo dito sinabot sa tema God kay guys got na ato ba wala man kakasabot sa akong tema. Sige, wala pa sa ni mo adoy ego pa hulay. Ato nang sakyan nimo sige padayon kay maminaw ko. At sakyan na lang na di baro nga nimo nya naka-record na ra ba nya bisan paminaw. Lahi man gud na. Daw sa man taon ni ay. Di man ni. Padayon ako Sige. Go, apit padayon na so no gibaraw sa akong katbang wala ni kasabot akong pagmatuod. Ang ikapito kadlaw mao na ang 7 day. O sa English Genesis 2:3 kita nalaginan, gipahulayan. Unya kini nga 7 day mga kaigsunan. Kaya akong tima na ako kay pamatud-an man ako ni tinungkod ni Kristo. So dunay tag na mga kaigsunan nga kini nga ikapito mga igsoon. Diya sa kining kuan ipadayon nato diya sa Exodo mo na ikapito gipanalaginan sa Ginoo. So gipanalaginan ni sa Ginoo mao nang diya ay sa lagi kumabot ay buwat lagi ay sa lagi pagwan dili lang magkakaroon ning klarohon. Ang atong tema imong pamatud-an si Seventh-day Adventist Church. Lagi ako lagi pamatud-an lagi object ako magklarohay ta. Ang imong tema imong pamatud-an si Seventh-day Adventist Church gitukod ni Kristo. So dapat Abino sa man ako pagkaw man ako nga di ba man ka mo ko na uman iba lang din mana. Pagsulat sa lagi na nag-deliver man ko na unsa man taong gawin. Layo mo gud na sa imong deliberasyon. Layo na topic paminaw sa lagi. Wala man ko ligaw sa tema kay 70 man. Ay ba andra ni mo sa naanya na iglesia paminaw sa. Paminaw sa lagi. Sige padayon na. Karon ato nang tanaw. Paminaw sa lagi pag object diya kay man tamaw ni wala ra ba tay moderator magiging object man tahan nato pagkahuman ani. Adi padayon ko. Padayon. Ayaw sa sapo, takot po yung baba mo, takot po yung baba diya, kay lisod ka rin mananapaw, di ba, kasi langit ba? Ipadahin ko. So, pag ako sa Exodo, no na ikapito, di panalaginan sa Diyos, o bawa siya, no? Dili yun na magtrabaho, kay kapito man na. So, kay ako man ipamatudan nga, ako ni ang iglesia, Seventh-day Adventist, tinukod ni Kristo, kay nga, no? Diya sa Matthew 16:18 mga kaigsunan, wala man ngan diya ang kining pulong nga kuan 70 kay mama gyud ni pangutana sa kontra niya. Mateo. Doon ay lay sa object lagi noon sa nagkuan pagani ko. Siguro mo gamit Mateo. Matthew 16:18.
16. Wala lang mga kaigsunan sa Matthew 16:18 nga walay pulong iglesia diya ngalan at nang walay ngalan sa pangalan sa iglesia. So doon ay handumanan mga kaigsunan na ayaw sa lagi pagsakaw-sakaw kay Wala ikaw yung babata Minor. ko pinag-babali mo. Minor. So doon ako paghuman nga. Ay, God naman ka. Naminaw ko. Dili to akong tingog. Sige, padayon ko. Wala man yan mga kaigsunan na ang ngalan sa iglesia ng gitukod ni Kristo. Niya sa Matthew 16:8 mo na ipangutana sa akong katpag niya, ako ni siyang paminaw ng pangutana. Nanuwa man yan na ay handumanan mga kaigsunan na ang ngalan sa iglesia, maayo dire na ay handumanan. Unsa man ngadto kanila Isaiah 55 versikulo 5. Ngadto kanila ihato ko sa sulod sa akong balay o kasulod sa akong mga kuta ang usa ka handumanan ang usa ka ngalan unsa kuno handumanan nga usa ka ngalan mao ni ang pangalan ng iglesia karon paminaw unsa man ang handumanan versikulo 6. Ikaw ang usa ba madumuloong magigpikon sa kagalingon kang Jehova nag-alagad kaniya o ang tagatagsa nagabantay sa adlaw ng pahulay sa ngalan ni John adlaw ng pahulay. Sige, padayon. Tawag, dayon. May imong tawag. O, tagkuan na ni. Sige, ate padayon Kung sa ngalan ni John, ang sandumanan, versikulo 6. Ang adlaw yung pahulay. Okay, so ang adlaw yung pahulay mga kaigsunan mo ni ang handumanan ang ngalan sa iglesia nga nagbantay sa ikapito. Unsa na iglesia? Ang Seventh-day Adventist. Ang pulong iglesia mao na ang katawan. Unsa na ang katawan? Mao na ang nagbantay sa aday pahulay. Mao na akong tema haom kay ni karon. Na ang kinidig iglesia igsoon mo ni ang nagbantay sa adlaw igpapahulay. Okay, so kay ang Seventh-day Adventist man so ang iglesia ang kini Adventist sa kini dictionary kay referensya man gyud atong kuan mao ni ang naghulat sa pagbalik ni Kristo ang meaning ana Advent or kuan sa kuan Adventist nagpaabot Pebreo 9:28. Wani sa ikaduha so nagpaabot nga katawhan mao nang ang 7 day ang ikapito mao na ang gibantayan gipahulayan sa mga iglesia o ang Adventist nagpaabot sa pagbalik ni Kristo. So klaro galekson ako nang patugan diya ba lang dapita so klaro na. O diya nabatasan mo ni Kristo ang adlaw pahulay. Si Kristo nagbatasan sa Lucas 4:16. So mao na kay handumanan man ang kuno ang ngalan sa ngalan ni handumanan mao ang aday pahulay kay handumanan man mao na nga si Kristo di ay batasan sa aday pahulay o nya di lang kay si Kristo lang apil diri ang mga apostoles kay handumanan man mao man ang iglesia ka atong tema ay kapitong adlaw mao man ang tema Seventh-day Adventist tinawag ni Kristo. Ang tinawag ni Kristo ang iglesia dili mga kaigsunan mao din ang nagbantay sa ikapito o 70 ikapito mao ang adlaw may kapahulay sumala gyud sa Biblia gyud referensya gyud sa buhat 13:14 isa ng mga apostol nag-ingon dire o sa ingon dire apan sila mibaktas ikan sa Perge o miabot sa Antioquia sa kayutaan sa Pisidia o sa pag-adlaw pahulay sila misulod sa sinagoga o ng lingkod. Ato nakita igsoon nato ta kato day ngalan sa handumanan mao to ang aday pahulay ang 7th day. Ang mga apostol misulod sa adlaw pahulay ning lingkod ato pa klaro og nagsimba gyud dito kinaminaw sa pulong.
So, napamatudan na ako ang iglesia ang no. Ha? Ang iglesia, ang Seventh-day Adventist, igsoon, mao gyud tinukod ni Kristo. Nganong tinukod ni Kristo? So, wala pa nagpagkatao si Kristo. Nagingon siya sa Juan 8:58. Sa wala pa si Abraham, ako na. Klaro mga kaigsunan, si Kristo di ay ang nagtukod. Sa 7 day mga kaigsunan, dito sa Genesis 2:3, si Kristo ang nagtukod. No, siguro mo deny ni siya kay mo deny niya ang kaatbang nga si Kristo dili Dios, diyan ang pagka-Diyos ni Kristo. Klaro, nakamatudan sa tema, si Kristo di ay ang nagtukod. Okay, klaro yun. Dapat patudan ang tema, gani, bisan pa, tiningalan ni handumanan, mamanikwaon dito sa Isaias, sa bagong langit, bagong yuta, at tanan katawhan manimbas adlaw in pahulay. Kay handumanan na, ang ngalan, no, adlaw in pahulay. So, klaro mga kaigsunan, ang katawhan, ni Kristo, babantay rin sa adlaw pahulay mo na ang Seventh-day Adventist. Ang Adventist, nagulat sa pagbalik ni Kristo. Ito gulatan si Kristo. Ang iglesia ang magbantay sa ikapito adlaw. Kora, klaro kayo, kung tiba, napabarog yun. Mao dahil ang tinukod ni Kristo. No? Ito? Muna, pangutana sa kabang karon niya, ibalaan ko na. At itangan daman ang ako ng matubag mga kaigsunan. Ora to? Naroon niyo kayo nga ako yung napamatudan ang maong tema, ang Seventh-day Adventist, yun ang tinukod ni Kristo, mga kaigsunan. So, napag-uras gamay, no? So, gamay na lang, padayon ta. So, ang saan ko lang, balikon, ay kapito kaadlaw, mauna ang pundasyon dito, Genesis, tinukod sa Diyos. Wala nga Diyos mga kaigsunan, si Kristo. Niya ang iglesia mauna ang nagbantay sa ikapito. Niya ang Adventist nagpaabot sa kang Ginoong Hesus. Kang Ginoong Hesus nagpaabot mga kaigsunan. So, klaro kayo kung di man nakabarog yun mga idalay. So, siguro musupak, pinawat bang, sigurado yun. No, maura niya ako pamatuod gandam nako sa pagtugag sa imong mga pangutana. Keep dahil kaya pangutana na. Nagkaulo ka pangutana. Daghang salamat sa imuhang pabarog Mr. Rinian, Jeffrey Rinian, usa ka magwawali sa Seventh-day Adventist Church. Ato lang ni gidawat iyang hagit mangigsoon tungod kay nagadawat mong report ani nga sa para po mga kakaubanan nga gibawalan daw kuno ni sila o pangdebate sa si Rinian. Pero ato lang gidawat ning iyang hagit unsa ka tinuod po ning gibawalan. Pero sige na lang at least nga nagka-istorya kita. Okay, bisan sa bisis panahon nagkahinabi-ay gitang duha. Kaning tema nga imong pamatud-an nga ang Seventh-day Adventist Church mauning iglesyang gitukod ni Kristo sumalas Biblia o referensya. Ang pangutana, imo ba ning gipamatud-an tungod kay mabasa sa Biblia o gipamatud-an nimo tungod kay dili mabasa sa Biblia? Napamatudan ako gyud sa mga bersikulo. Ang mga bersikulo nagtugan subay sa akong tema mao kini ang napalig-on. Atubad lagi mo pagkutana kanang misod. Kanang misod pagkutana. Kanimo ni kay imong nabasa sa Biblia o imong gipamatud-an tungod kay dili mabasa sa Biblia? Okay, natubag lang ang pangutana. Mabasa ako kaduha na pangutana kaduha na. Hindi, gibalik lang ako to kay wala na ibalik kay wala na. Sige. Ayaw na kaduha na pangutana. Natubag na ko'y pangutana kay atong tema, sumala man Biblia sa Mr. Gwapo. So, atong mga bersikulo nga gipangbasa mao na napaligon sa akong tema, busa napabaro gid akong tema, sunod pangutana. So uyon na nimo nga imong gipamatud-an tungod kay nabasa sa Biblia. Nabasa yun ako na pamatudan. Mao biya ang akong tema. Mao yun ay nagpalig-on, lagi sa mga bersikulo akong gibasa, busa
nalik o napabarog yun akong tema. Okay. Anong lisod? May pangutanan. Ipamatud-an ang ngalan sa Seventh-day Adventist Church. Ipamatud-an nimong mabasa gyud sa Biblia. Ang pangutana sa mga bersikulong imong gibasa, magkutlo tag isa. Lucas 55 bersikulo 5 ngadtog 6. Mabasa ba diha ang Seventh-day Adventist Church? Mabasa dili. Okay, ato bag mo ni wala man ko nagkotlo og Lucas. Dili, wala, dili. Isaya Ay kaya mangutana ka. 6. Naghatag na ba ako role nga dili mo gawa sa akong bisay-say. Amo lagi, imo ning gigamit ang sitas. Isaya 5 bersikulo 6, mabasa ba diha ang Seventh-day Adventist? Kay mo man kang gipamatud-an nga mabasa. Sabi ato bag mao ni. Doon ay bahin nga mabasa, doon na po dili bahin nga dili mabasa. Mao na nga akong tema kini nga bersikulo numo ni napalig-on sa akong tema. Wala man ta nagdebate nga basahon sa usa ka bersikulo. Ang gingon sa atong tema sumalas Biblia dili sumalas sa usa ka bersikulo. So lato Okay. nagipangutana. Ikapila na tong pangutana ha? Ikaw-apat na, ikaw-apat. Kaupat. Tapay. Kuan da. Sayonom. Pangutana. Imo gihapon pamatud-an ang Seventh-day Adventist Church gitukod. Ang akong pangutana kay imo man gipamatud-an. Buot man nimong ipasabot si Kristo ang founder ani. Okay, auto bag na ako. Wala man ko wala man tan debate pa founder. Dili. Imo man Wala gani diya kanilang. Mo object kan ko kay ala ko tema na ako. Akin dili man yun, wala man ta nag debate og founder. Kaya tinukod man dahil man ang founder og tinukod. Ang tinukod gani kanang apon foundation ba? Foundation, lahi po lang founder, lahi po lang tinukod. Osbay pangutana kay di madawat. Ani one. Ayaw pikpa sa tima, ikaw na ba yung naghatag tima na matutos ka? Kakadawat. Kay mo man gyud Ayaw side comment ha. Kay mangutana sa ko. Kay mo man gyud Kalima na. Oh. Ay, kaulong na. Kay mo man yung gipamatud-an ang Seventh-day Adventist Church mauning gitukod ni Kristo. Pasabot ba mo tuod nga simbahan? Balik ka. Balik ka pangutana sa kay. Kay mo man gipamatud-an nga ang Seventh-day Adventist Church mauni ang tinukod ni Kristo. Nagpasabot ba mo ni matuod nga simbahan? Okay, ang simbahan naman ang iglesia, punubaron sa ato panahon karon. So mao gyud na, mao biya lang aga na bersikulo akong ibang basa. Mao na ang napalig-on sa akong tema nga ang Seventh-day Adventist tinukod ni Kristo. So, klaro kayo napabarog yun akong tema. Sunod pangutana. Ingon ka nga mao ni ang simbahan nga matuod. Ang pangutana nako kay Biblia man og referensya ning atong sabot. Ha? Niya ko'y referensya kung basahon pamplito ninyo. Dili niya ako, dokumento lang gini ako. Ingon sa inyong pamplito, oo, Katoliko ang matuod nga iglesia. Kini mo yung sa kakamatuoran nga walay masinabuton nga protestante bisan pa sa niya kamadasigon sa pagtuon sa Biblia. Nga atong basahon na nga makamatikod ni ini og magabaton sa dagway sa Kaya kanila, pangutana na, dili man na yung pangutana. Basan ka. premise ni ayo pagulat sa premise. Hello, ako tong balikon akong pangutana kay premise ko. Yeah. Ni premise ayo sa object kay ni premise man ko. Ingon ka nga ang Seventh-day Adventist Church mao din ning matuod nga iglesia. Napoy referensya akong basahon kay ang sabot nato referensya man. Ingon din ni sa referensya inyong pamplito dili ni ako. Dokumento lang ning ako. Oo, Katoliko ang matuod nga iglesia kini mo sa kakamatuoran nga walay masinabuton nga protestante nga bisan inunsa niya kamadasigon sa pagtuon sa Biblia nga makamatikod ni ini og nagabaton sa dagway sa pagtahod sa kaugalingon og kon siya magapatalinghog sa kamatuoran mahimo nga pruibahan pinaagi sa balaang kasulatan nga ang tuod Katoliko ang matuod nga iglesia. Sakto na imong nadungog o nasayop ning inyong pamplito. Okay, adjubag mao ni. Kana ako na daw mo intakto na pero dili man na Romano Katoliko. Awa mo ta maglinaw. Ay subag mo subag ako. Ito pag taka sakto ha. Kanang pulo nga Katoliko dia dili man na Romano Katoliko nya kanang Katoliko wala dili man isarang Katoliko.
So sa nga natupag yun yung pangutana. Okay. Bisan to niya wala ko magsaysay ana, gitupag gyapon nako. Okay. Aron gyud gidigan daghan reklamo. Ang kana nga basahon, ang mulugang ba ko ay sapaw-sapaw. Kana nga basahon, wala man ay kining bisan to niya kana dili man na suwat ni ikuan sa amo Abot asay man ikutluan ng basahon. Sige So, na. tubagon gyapon nako Kanang Katolik ko, wala man nang ngandig Roman Katolik. Kay lain man mo kay makabasag Katolik ko kamo na. So gitubag ra ko na tinuod ay imong gibasa pero kana ang Katolik ko dili kamo kay dili man Roman Katolik. Okay. Kompleto ha Roman Katolik. Sige. Kung tama. Kay Biblia maning atong sabot. Wala pud ta mag unsa nga bersyon basta Biblia. Oh. Wala ni sa atong sabot ning kanirang bersyon na atong dawaton basta bersyon. Akong pangutana. Okay, pangutana sa yon la kayo. Ha? Kaday lang ikapitulo na, ikaunom na. Ikaw na. Napalipat. Sige. Ay kabala ka. Ningon din sa Biblia nga confraternity version. Itong basahon. And I see you today that you are Peter, upon this rock I will build my holy Catholic Apostolic Roman Church, and the gate of hell shall not prevail against it. Sakto ning imong nadungog o nasayop kas imong pagdungog? Okay, paminaw ha. Eksakto akong nadungog, pero dili man ikaw ang pamatuod sa tema. Ako may napamatuod. Gawas ko, ikaw ang pamatuodan na kanang ikaw na mo kuha affirmative nya kay ako may affirmatibo, so imong katungdanan mo guba sa akong tema dili karon panahon sa imong pamatuod sa imong iglesia. Okay. So usbay pangutana kay dili madawat. Akong sunod pangutana ikawalo. Kadali lang ha. Sunod ikaw mga affirmative. Aminaw. Ano na imong dalon nga tema sige. Kapito na sige. Itong pangutana. Ingon ka kung gibasa to sakto di ito. Pero ang imong rason, wala man ko nagpamatuod anang Katoliko. Ako amna. Sakto man na, di man ko mingon nga sayo pa mong gibasa kay nadungog mo na ako alam mingon Ang sayo. pangutana mo ni. Kay sakto man din ni imong nadungog dinis Biblia kung gibasa. O niya imong gipamatud-an di nga Seventh Adventist Church mauning matuod nga simbahan. Ang pangutana, hain may matuodan kaning nabasa na kung Katoliko Romano o kaning imong Seventh Adventist Church nga walay mabasa sa Biblia. Ang katubag na ako paminaw. Kaya imong gibasa, insakto na. Basta ikaw affirmatibo. Paminasa. Insakto na imong gibasa. Alang, mingon ko karon nga sayo. Kaya nabdungog man ako. Insakto na imong gibasa. Ikaw mag-affirmatibo. Kay negatibo man ko karon, mao na nga ang imong katungdanan mao'y pagguba sa ako ang pagpamatuod. Okay. So, kana imong gikuan ako, sana akong nadungog, Ikawalong pangutana. ikaw mapamatuda na kung ikaw na mag-affirmative. So, wala ako oyo na ningon lo isakto kay nadungog man. Ikaw, So, wala ko ningon nga mao nang matuod. ikawalong pangutana. Ikawalo. Gidawat na nimo ni tinuod ay ni. Karon. Ay, nasa. Wala na ako na ginabot nino. Sa balinaw. Ayaw sang sapaw-sapaw. Tinawar ba Ayaw yun sa pagkomentaryo. Putana ko. Wala na ako nagidawat. Nagingon ako insakto. Ganong insakto? Okay. Natasa man ako. Ingan ako manadungog. Wala, di na ito maglalis na. Ingon ka. Ay, nasa. Isang sapaw kay mangutanan ako. Ikawalong pangutana. Oo. Ingon ka nga ang imong nadungog insakto di ay. Karon kay mo man din gipamatud-an nga ang Seventh-day Adventist Church mao din ning tinukod ni Kristo. Unya ni aday ko nabasa nga Romano Katoliko gitukod insakto dinhi. Ay may tinuod ani kining iglesia. Kami na sa. Ayaw sa sabaw kay na. Kami na. Ito ba ba? Wala ko lingon nga. Gidawat na ako na. Ano man sa Ako ko lingon nga karang. sa pauman. Akong gingon nga nadungog kay insakto. Akong nadungog. Pati no, di ba na karon nga wala mo direktor magsapaw-sapaw. Wala pa ko man sa kung pangutana ka sapaw-sapaw man ka. Dili maklaro nan din ning kapilihan nimo ani ba? Hindi pangutana. Ano nga pangutana? Imong gipamatud ang Seventh-day Adventist Church gitukod ni Kristo. Itong pangutanan niya, unya na aday ko'y nabasa sa Biblia nga I will build my one holy Catholic Apostolic Roman Church. Ingon ka, nasakto na. Sa ato ba pasabot Hindi pangutana ni si pangutana. ano ko mo ni? Ang pangutana mo ni, ang sakto day ang Katoliko Romano dili ang Adventista. Kasi tumago. Ayaw sapaw.
Okay. Mami na ma. Insakto nga akong nadungog pero wala na akong gidawat. Kaya imo man gipasa alang mingog sa ako nadungog. Karon, bali asa lang sa pastor lagi. Kung sa to. Imo na pamatudan. Sunod na atong debate kay alternatibo man ko ang imo karon mao'y pagguba. Wala ko ingon nga gidawat na ako na. Insakto akong nadungog. Alam mo ingon ko sayo. Wala bagol-bagol ko nga nakadungog ko. So wala na ako nagidawat. Okay, kasi ang niya kay ako mang alternatibo ang imong trabaho mao'y muguba. Okay. Kasi ang tungutan. naning niya. Kasyam ni kasyam. Kay sakto magani imong nadungog. Hain may imong dawaton kining sakto o kining dili sakto. Okay, ito pa mo ni. Ano nawa? Ang dawaton na ako, gini ako gipamato, dili na imo. Kay ngano, kada imong gibasa nga Matthew 6:18 bogos na. Dili na mao. Sunod pa mata na. Di ba? Sakto man gani imong nadungog. Hain may imong Oy, sakto lagi, pero wala ako gidawat. Wala na ako oyone, paminaw ha. Insakto ako nadungog, pero wala na ako gidawat, wala na ako oyone. Kaya nga no, bugos man na. Sunod pangutana. Last na na. last nga pangutana. Oo. Akong malikon tong pangutana ganina. Nagpasabot ba nga si Kristo mo i-founder na kasi gatukod? Di ako pima lagi tinukod lay founder lay ang founder lay ang tinukod. Ana. Ang founder gani mao nay na kuan. Kami na wa kasabot di pulong founder lay ang nagtukod. Ang nagtukod Kristo sa iglesia ang founder lay po na siya. Simple. Oh, ang founder kini mao siya na pundar sa dako nga building. Oh, mao na siya ay kana ang gitukod ay gitukod. Oh, I will build na. So, siya nagtukod sa building. Sampo lang. Lahat po itong founder kaya siya may mangungpan, mangulo sa kuhan, dining mga tao. Siya ay nagtulog sa pila. Kanang gitukod. Lahat ng founder. Tanawag ay meaning. Oo. Eh, wala. Malitong mo tara. Kaya katapusan na. Wala. 5 minutos. Ikuan. 5 minutos. Last na tong pangutana ha? Wala sa to. Wala. Sige, daghang salamat sa imuhang tubag although I'm not satisfied but okay na to. Kay ikaw naman mismo ningon although wala na gud unta tay debating mahitabuan kay ikaw na gud mismo aning ni mo diangkon nga tinuod tong imong nadungog pero wala nimo dawata. Sabi tinuod nga wa di dawaton. Ha? Dingon na nga sakto man tong imong nadungog. Duha na gyud na akong gihatag nimo nga referensya. Kaning Katoliko matuod nga simbahan inyo ning pamplito inyo na po nang giingon nga bugos na kuay lago nag-is ng bugos aron bugo wala na dili man na bugos kay inyo man na sa to pa nagapod-apod ron mo pamplitong bugos ani ha unya ikaduha wala man kay napamatuod bisag usa may na lang unta mi-submit ka na kung bisag pusta nagbuwad na lang ba nga niya si Binti Adventist Church nagtukod gid ani si Kristo founded by Jesus Christ in the year of wala man. Ha? Wa man kay natag bisan isa. Sa daghang bersikulo imong gigamit, tanawan ning imong gikatarungan. Dias Mateo 16:8. Wala na nganli. Na ako'y Biblia ginganlan man lagi. Ya, di lang ka pamatuod. Muna nga imong tuyok-tuyok, ingon na nimo ipasok ning imong Sabado. Ingon kag na mahulay mit Sabado kutlo na bugas buhat 13:14 sa San Pablo nanulod og sinagoga si Kristo ni sulod sinagoga Lucas 4:16. Ito pa rin kining ni ang standing of sa atong tema di man. Church unfounded man atong gisgutan ana. Itong pamatud-an imo kung siya nagtukod, gibasahan ti ka, gipangutana ti ka nga mauyon ka ba nga ang nagtukod ani mao gini ang founder kay si Kristo may gitukod say founder. Wa ka mo tubag. Kanahadlo ka sa inyong doktrina? Sakto ba ning imong gingon? Dili na sakto. Kaya tuyo krito sa ikapitong adlaw pahulay sa bato mao bitong ni object ko kay di man na topic na to. Ingon bitaw ka nako nga unsa may imong gustong topic adlong igpapahulay ningon ako nimo nga sumo man na sira man nagbalik-balik. Unya ingon bugyag pagkaon na lang unsa mo ani taon rag pahulay ninyong paborito di ay. Amo nang ipasok ra ninyo ning adlong igpapahulay sa bato. Dili sus topic. Hingalan kag founder, hingalan kag tao. Unsa nga referensya, unsang bersikulo. Ang imo man gitagpi-tagpi. Kung sa binisayaan ng Seventh-day Adventist Church, 7, ikapito, D, adlaw, Adventist, unsa man gikan sa Griego pagbalik. Church, simbahan, iglesia.
Unsa din kapitong adlaw sa pagbalik sa iglesia, ana. Mura kag nipalit anig sakyanan kay simbol. Una ligid sunod chassis, sunod kaha. Imo lang gitagbi-tagbi. Then imo ding i-claim nga mo na mo'y tinuod. Kalayo ra. How comes? Okay. Man nimo tubaga tong akong pangutana nga si Kristo mauning gatugod sa Adventista mo'y founder. Hello. Amo na niya patkya si mong kay wa jud ka o magkakahingalan og founder mo bitong gipangutana ti ka og si Kristo nagtukod sa iyang iglesia sa may founder wa ka mo tingog. Ano man nilikay kas kumtana kay iskot kag dili mo guna dili mo ta magisgot og founder. Mao man guna. Kaya nga naman unsa may giingon dinhi sa inyong Seventh Day Adventist belief. Nagingon ang Seventh Day Adventist Church belief nga the gift of prophecy was active in the ministry of Ellen Goldwhite, one of the founder of the Seventh Day Adventist Church. Wa man kay natag. Ano tayo inyong balasahon si Ellen G. White maoy nag dalang isa dili kamo. Rick Sinotos na lang ha. Ano yun? Alas ka, kaya nag-isip ako. Naputi kita-kita. Mura gidangat, meron nga akong kontra, debate nga. Busy din trabaho. Anya, nakordam na ka si mong pabarog mo. Ayaw diri agi, bawal. Nakordam na ka si mong pabarog. Mura na kag natarantar, pero kung lang gisakyan. So wala yun. Wa kay nahatag, bisan na lang, kusta nagbuhat. Mo lang, gitagpi-tagpi lang nimo. Kaya tanawa ha? Name ha? Kung pamatutan, Seventh Day Adventist Church, pag moingon galitag name, nasayod taan na, di na putol-putulon. Pero imo putol-putol? Sabay kay kalibutan o gunsay construction sa name. Unang akong hanyo nimo, pagtuon sa panagsa. Okay. Name ang gana, Iglesia Adventista, Seventh Day Adventist Church. Yang anong giputol-putol man na. Big capital letter ba yan na? Capital letter lang na Mao na nga, pakyas kasi mong pabarog, saon ni mo gwarawarag bandila nga kamoy tinuod, bagay maila din yan. Kami pakyas mga membro sa Seventh Day Adventist Church, akong hinabi, balik sa Katoliko kay siyang paminsa, dili di ay mo mga Kristiyano. O tanawa? O na ko'y referensya, dili man Iglesia Adventista ang gitukod, Katoliko man. Naingon imong balibad sa inyong pamplito, di man na Romano. Ida naman ko'y Biblia, imong gikoreksyonan ng Biblia na ko bugos. Wa man tagasabot og unsang Biblia atong gamiton, kanara nga bersyon, wa man basta kay Biblia atong hamon. Mao na nga, sa sunod, mamatuod ka, magtuon. Kaya aron dili ta masawayan kay daghang naminaw. Daghang maminaw. Time. Okay, mayong hapon ka atong tanan. Okay, salamat kayo. Mr. Gapo no, Guapo o Gapo. Ayaw lang ko personal kay narabatay pamirsa, narabatay panultihon nga ang pikon laging talo. Kalma lang. Adi na yan, gusto nyo Guapo ka. Sige, Gapo na lang, Gapo. Personal, hindi na mo yung nga-plead. Kalma lang. Sige, unang pangutana na ako, Mr. Gapo. Naibalo ko, diba, dili ka mamakak. No? Ito baga lang, diba, dili ka mamakak? Okay, kinsay naging mo sa tima, ikaw, ako. Objection, mo man ta maghisgot og kinsay gahimik. Ay, lang, tubaga lang. Kinsay naging mo sa tima, ikaw ba o ako? Tubaga. Dili man ni issue kinsay gahimo sa tima. Madali lang, lagi ako pangutana, tima man kinsay naging mo sa tima nga pagkatukuro ng Seventh Day Adventist. Ako ng suggestion. Okay, ikaw ay salamat kayo. Ikaw naging mo sa tima. Sunod pangutana. So, pag di mo ni mo tima, dili ni mo ni supakon. Ang tima nga kung gi-suggest nimo, imo nang proposisyon. Ikaw mo pa lagi. Mo nang supakon. No. Kung yun ka, ikaw naghimo o niya imong gisupak lang. Natural. Ako nang supakon. Ay, salamat. Sige, ito, naitabuan nag-debate rata kalon. Kaya ikaw may naghimo tima. Debate. So, Tinood. okay, sunod pangutana. Kaya ikaw may naghimo sa tima, o yun ka nga ito afirmatibo pod.
Uy, dili uy ikaw ikaw ang negatibo, ikaw ra kung ni-suggest sa tema. Ningon bitaw ko nimo. Salamat kayo kay ikaw din nag-iwan sa tema o niya. Nabagoy 1 minute isag sapaw. Ningon ka nga sa may atong tema ingon ka adlaw igpapahulay ni balibad ko ningon na buga nga kalano na lang ni balibad ko kay sumo kayo sunod ni suggest ka na kog bunyag na lang asamot motong ningon ko nimo amay mas maayo imo na lang pamatudan kay ikaw may affirmative ang si Binti Adventista tinuod ni Kristo kay ako nang supakon ni uyon na bitaw kana. Sige. So, dili ka mo supag nga ikaw naghimo sa tema lagi. Si ako naghimo nagpadasol ko nimo tema imo nang proposal ikaw mo pamatud ako nang supakon ni-suggest lang ko nga kanang timaha kay kana mo ganyang timang kalanong gidili at logig babahutay sumo na mo Pangutana. Pangutana. So, kay ikaw may naghimo sa tema. kaga O yung ka karon nga ikaw o yung ka karon nga ikaw nagpapakanin ikaw ra naghimo sa tema. kapila naman ning pangutana nimo Kadua pa, ikatulo. tupat na ni So, yun ka, dili ka mo supag nga ikaw naghimo sa tema. ay dili ko musupak ana nga kana atong debatihan nga tema ako nang gisupak Ay, salamat. Di na ka mo supag. Apaw kay napot 1 minute pagbaton ako yung patasan kay ato kas langit di o kay lugaran akong gihimo na tema posisyon na to imo nang proposition natural kay ikaw magbabarog kay ikaw may membro si Binti Adventista ako nang gisupak kay Sige, pangutana. Sa akong nadungog nimo, napod mo nga wala nimo supaka. Tinuod to, di ba? Imo gisupe. kana wala ko supak Okay. sa Wala man nimo supaka nganong imo man gisupak karon nga wala man day ka ni supak sa paghimo wala nimo pa tema. 1 minute ayo sagsapaw wa pagkali ko kahuman sa kung tubag nagamo Ano na mapangutana ko? Sige, pangutana ko. ipangutana kay kung explain mo pa 1 minute wa pagalito seconds to ni sapaw na ka Sige. okay Pangutana ko. Ay, tubag. tema ako nang gisupak giuyunan ako nga kana atong gidebatihan la na magpasabot nga niuyon ko nga kana mo na tinuod mo na tinuod gi tema nga atong gidebatihan ako nang gisupak kay ako ang negatibo wa Sunod pangutana. kay atong kalawan So, ang naitadwa ni nagmagdebate ta karon kay ikaw naghimo sa tema. yes Sunod kay pangutana. debate ta akong gipadasog sa imo nang Sunod pangutana. Sunod pangutana. ano sa kinabuhi akong gipadasog ng proposisyon nimo imo nang pamatudan kay ikaw may nagbarog ana nga pagtuo si Binti Adventista ug kaya ba nimong gipamatudan ako nang gipak wag kay na pamatuod bisag isa Sunod pangutana. Kalinaw ha. Ang atong tema sumala sa Biblia ug referensya. oh Kining sumala sa Biblia, diri ka Biblia una. Ang atong pamato dili lang usa ka bersikulo daghan og bersikulo. O yun ka, usupak nga ang akong pagmato dili lang sa usa ka bersikulo, tubag. ay akong gi uyunan nga ni ang atong gidebatihan mao nang timaha unya ni gamit kay daghang bersikulo wa man kay mabasa bisag isa ka buok diha nga si Binti Adventista bisan gani nang Mateo 16:18 imo nang giingon nga wa may mabasa ang ginganlan da wa okay mabasa oy damgor kag morning Okay, sunod pangutana. Sunod pangutana, mana? sige na time Okay, mato di mo imong goyonan ang mga bersikulo. So, kana imong pag-uyo, di na nimo supako ang mga bersikulo. Akong dito ang basa. Uyunan ako ng bersikulo nga imo nang gigamit mo bitong gipanulat Ay, salamat ninyo. Yun ang dahil ka dahil. sapaw. 1 minute. Ayaw sa sapaw lagi. Kinaara ba sa to? Pwede mo sapaw, ikaw boy gaguba na. Sige. O gayon, Dito na yan. manalbaw sa langit. Number 1 na kang tagat. Ako nang giuyunan ako, nga nigamit yung mga teksto, ako bito nang gipanulat. Pero gisupak na ko na, wala kayo na pabaro, bisa-bisa ka buok. Kasabay si Binti Adventista si mo diya. Ha? Ayun tatong gadagan, pusta nagbuhat, ganyan, si Binti Adventista, si Kristo Diyo, nagtukod, ay versikulo kapitulo 1, balik-balik lagi ka ng imong isyong sabado. O bitong niugdi ko ganina nga nung sabado, mga ang atong, kuana ni, founder man, kining ni ang gatukod man, ang simbahan mo may atong i-trace up, anak, kinsing tawana, wa man. Okay, sunod pangutana. Ikawalo na ng pangutana ha, ka-record ko dire. Pila, kapila? Kawalo na. Dali, ano ba kayo Kawalo na. Sunod pangutana. Kana imong goyonan nga bersikulo nga akong pagpamatuod, mo'y pag-lead-on sa akong tema, matod mo, imong goyonan. So, kay gioyonan naman nimo wala na kay supakon, ani. Ay, nisupa ko ana, niuyon ko anang bersikulo na. Paminaw sa ayo sa sapaw. Niuyon ko anang bersikulo nga muna imong gigamit, pero ako anang gisupak nga naman wa kay nabasa ana.
kung wala ko na uyon ni imong bersikulo nga mo na imong gigamit, mao bitaw ni object ko ganina kadi unta ko mo uyon anang bersikulo nga kay nalayo mas tima kay sigot naman kag ikapitong adlaw pagpahulay uklo kasi Exodus. Wala uyon ko nga. Kaya ako na lang nang giuyonan aron na jud kay mapabarog. Pero ako nang gisupak kay dili mao bitaw nagnegatibo ko. Okay, ila kapila pangutan na kasyam na ni. Oh, kasyam na. Imo uwan ba paspas kayo ay mong kwan ba. Dali ara kay napulo bisan ikaw pagani nga pangutana ba. Ikawalo ba na ikapito tong ganina? Diyan mo na. Ayaw dali dia kay nagbante ra mo. Kita. Sige, sunod pangutana. Tiket. Okay. Sige. Akong tema na ako ang Seventh Day Adventist tinugod ni Kristo. Unya, ipangbasa na akong mga bersikulo, mauli na pala kung akong tema, matod mo imong uyonan. So kanay uyonan, matod mo imong supakon. Unsa imong supakon nga imo naman giuyonan di ay. Okay, tubag. Giuyonan ako na nga matay imong gigamit gi bersikulo. Gisuot ko na tong paay ko kay mahulog ko gal. Tawa. Una pag mapakipil mo. O paminaw sa explanation pero dili ta magkayabo-yabo ni. Ha? Giuyonan ako na pero ni gamit kag uses ako ni object ko kay ato pala sa tagagipitong adlaw ni object ko kay di man na mao bersikulo ha imong gigamit. Ako na lang tikong gisakyan. Giuyonan ako na imong bersikulo karon mapabarog nimo na. Pero ako na supak tungod kay wala kay na pa matuod na. Okay. Uyon ko nga kanang mauwitan nang ni uyon ko kay mao na gigamit ni pero ako na gisupak. Uyon ko nga kana proposisyon na nimo ako na gisupak. Okay, sunod pangutana. Imong gigamit ganina ang Confraternity Bible, I will build my church, Roman Catholic, di ba? Ibasa mo to? Okay. Kung mabasa na ako dire sa Confraternity Bible, Matthew 16:18, walay mabasa na I will build Roman Catholic. Upat Ulo na nimo nga pindi na ka sa debate. Ulat ta sa ko, ayaw galimot, upat ka Hello. Basig galimot ka. Last nga pangutana na nimo. Okay, akong katapusan pangutana, i-challenge pa ka. Sige, challenge. Matod mo sa Confraternity nga ang nabasa, I will build Romana Katolika. Mo na yung gibasa. Nawato na ako, amo niya akong challenge mo. Kung wala ko'y mabasa sa Confraternity Bible version, kana imong gamit nga version. Ba Roman Catholic, nga I will build Roman Catholic, Apostolika Romana. Kung wala ko mabasa, kana nga version, hindi ka ni debate sabot yan. Kung mabasa pildi ko. Basig ka. Ang Confraternity version upat na ka version lang na usa. Paminaw sa sapaw. Ako ni i-screenshot ni mo paminaw. Hindi pwede magsapaw-sapaw. Sige. Kani bitong style nimong sapaw-sapaw no, isa ikat ang time. Kani kitong rule ka nagsapaw-sapaw ka no. Di ba ilang lagi ni mo pangutana. Wa pa man ko naman sa challenge. Bago naman gisapaw. Kami na sa. O gatubag ba ko? Challenge man god nya gasapaw. Kanang imong challenge, mudawat ko ana nga challenge, pildi ko kung mabasa nimo sa Confraternity. Upat man ang version nga Confraternity. Paminaw sa ayan lagi sapaw. Dawat ang challenge. Kaya ato sing i-explain Mudawat ko ana nga imong challenge kung mabasa nimo sa imong Confraternity. Unya kay naamon pug Confraternity nga mabasa. Gawas kon ang tanan ni Confraternity wala jud kay mabasa. Upat biya na ka Confraternity nga version sa Bible. Okay. Isa ra na kabuk, duha ra kabuk. Okay, ato ba kadali lang. Ako na. Tamo explain ko. Kung ang tanan nga Confraternity wala gid siya mabasa, pildi ko. Pero naay mabasa sa isa ka Confraternity, daog gihapon ko. Napabarog na kong timo. Gadili. Ana nalagbuhat. Okay. Mo niya kung challenge, ang imong gingon. Wala na. Challenge nimo ako nang dawat sa tanang Confraternity. Challenge nako nimo, challenge nimo ko nang dawaton kung mabasa nimo nga ang tanang Confraternity wala diha nakabutang ang Romana Katolika. Pero sa isa ka Confraternity kung nakoy mabasa, wala na. So may challenge na. Sige, salamat imong gidawat ang challenge nako. Mabasa nimo sa Confraternity. Paminaw sa akong i-screenshot sa kana nga version na imong gigamit karon mao po na akong gamiton para maklaro nga kana imong gamit bugos. Upat man kabuok version ng upat man kabuok Confraternity. Ako sa pistorya ha.
ang gamiton nako nga version nga Bible kana imong gigamit. Ako ning i-screenshot sa imo nga walay mabasa nga Roman Catholic nga sa bagato koron hindi ka kon walay mabasa ako ni screenshot ha. Sige. Ako ni kana nga version tan-aw ra to nabuking ka karon imong bugos nimo. Tubag ko mo. Sige. Ako nang dawaton. Sige. Paminaw sa. Ako nang dawaton imong challenge. Kung Okay, gidaw sa ligi mo na. lagi ayo sa isapaw. Ako nang dawaton imong challenge sa upat ka version sa confraternity. Wala sa tanan Isapaw version lagi, akong dawaton ay, at paminaw. Bakit? Ikaw nagingon tanan version dawaton ha. Ay sa kadali. Ayo sa kadali, ay kadali lang ay sa sabaw. na naman yung tao ni. Ikaw nagingon gani na nga tanan version gamiton. Karon ang kini nga version akong gamit kana nga Japon nga Ay, version problema na nimo gamit mabasa sa imong version. na confraternity nga Bible kana nga version akong gamiton pagbasa nga walay mabasa Roman Catholic. Mapod mo dawaton nimo. Sige, ako ni i-screenshot karon ha. Yon. So, ako ni padayon so wala na oras kay tapusan naman nga pangutanan nako. Sige na buhat Ako ni i-screenshot pa. Lain kondisyon kung mabasa nimo sa imong confraternity o mabasa sa tanan nga confraternity nga wala iglesia Romana Katolika. Basta kay ako Wala mabasa sa kuwada og gyapon ko. Imo namang gidawat akong challenge. Time na. Ayaw na po niya akong challenge. Gidawat Time naman na. mo. Time na. Lagi. So, Wala. ayaw na dagan istorya. Kaya gidawat na nimo kong challenge kung paternity evolution ang basahon. Wala na dagan istorya. So, Okay. gidawat ato tanan version. O sa pamayatong debatihan nga ikaw na niuyon naman Oo. ka ana. So, padayon na sa imong 5 minutes lang ha, ang imong pagribatal. Matapos na ni. Oh, panapos ta 5 minutes lang. Tapos, akong i-screenshot na kato akong challenge imong ginawa, Roman ani. Sige, padayon ta. Ah. Sige. Ako ay mga tagunang pabarog. May alternative. Negative. Ako may last. Okay. Ang iyagong challenge mga igsoon nga iyagong pilihon kung iyang mabasa ang walay nini ang walay Roman Catholic Church sa confraternity nga iyang gihawiran. Kana dawaton na ko na kung sa tanan nga upat ka confraternity puros na tanan walay mabasa. Una ako awar gyapon. Di na ko namdawat nga challenge. Dapat unta Ay, kaya, kadali lang. Ayaw, addiction ako, kadali. wala Imo nang gidawat, ayaw na bawi, Gidawat na nimo, ay, dili na nimo pwede bawian. Dili na nimo pwede bawian ang istorya. Ayaw na bawi, kaya nidawat naman ka. Wala objection, di man siguro ni Kabalho. Ayaw na. Kaya nidawat naman ka, niya karon, di na pwede mo dawaton, di na pwede. Ayaw sa. Sige pa na yun. Ano man tayo, wala man tayo objection ani na kay last rebuttal naman ng ato. Adi, ni pa lang ko dapat dapat ko kaya ano. Naga. Sige, kadali lang anong ni-object ko. Ay, Sabi nga mo ka dawaton, niya karon, di na pwede mo dawaton, di na pwede. Hindi mo naman gidawat. Padayon na, mo na ni-object ko, padayon. ayaw object kay masakitan mo nang mo object ka. Di lang kay na ako no ganahay mo gan batakan na nabe maminaw. O mo lagi imong mo nang nasakitan ka sa kuang pamahayag, ayaw sa object. Parsag din ako kay wala wala man mo ganawa mo gan so kay kino. last rebuttal naman tag 5 minutes. Sabi na sa wala ni object ko. Imo mo mong gibawi. Dili na naging ka nga imo nang gidawat na karon di na po nimo dawaton. Paminaw ba? Ayaw lagi object paminaw sa kong rebuttal. Unya nakaana mo dito na nimo itingob sa imong rebuttal dili na dili mo. Sige padayon. Sige. Ano ba yan Oh. Dawaton ang iyang challenge mga igsoon. Kung mabasa siya sa tanang confraternity na wala iglesia Romana Katolika. Siya wala mabasa. O di sa ako naman, sa to pa, nagpabili ng kamatuoran. Nga dili si Adventist Church ang gitukod, kung dili iglesia Romana Katolika lang. Mao bitong niingon siya siyang pabarog, wa may mabasa sa Mateo 16:18 nga gihinganlan ang iglesia. Wala ay mabasa. Pero sa akong confraternity, naay mabasa. Sa ilang pamplito, Katoliko ang matuod. O niya sa ilang Adventist Church belief, Iglesia Adventista, si Ellen G. White ang founder, dili si Kristo. Muna ilabing tuod. Ang kanang ikamit na ko na siya, pagpamatuod lang na siya, nga dili si Adventist Church ang gitukod, kundi Iglesia Romana Katolika. O sa kung matan baga dapat, magpabunyag na ka. Imo mo kung i-challenge na lang imo ang challenge. Kana, ako nang dawaton. Ngayon ko nga mo dawat ko anang nga challenge. Ako nang dawaton nga challenge. Kung mabasa nimo sa upat ka confraternity nga ang nga pareho tanan ang pagkasulti,
confraternity dili man. I will give my one holy Catholic Apostolic Roman Church man. O sa ato pa, di gid mo na madinay ang kamatuoran. Sa uban nga confraternity, wala na mabasa. Sa ako naman, di na ko na madawat imuhang challenge. Madawat lang na ko na if tanan nga kuan pildi ko. Kung tanan nga confraternity wala. Muna labing tinuod. Ang kamatuoran dili nimo na malalis. Ngano man, ikaw nagpabarog sa imong kamatuoran kasi ikag tuyok-tuyok kaning Sabado. Madugay na yung tuyok ni mong Sabado, mahagbong na jud kag Domingo. Kaya Sabado ana, ang sunod na Domingo na jud. Oh, basin ra, puhon. Ato nang paabuton. Kay ikaw ni Uyon nga sakto man na. Akong gibasa bitaw, sakto man na Katoliko ang tinuod pero dili Romano. Kan di ka og confraternity nako nga version, sakto gihapon na. Oh, sakto ang imong supakon. Dalang kay challenge. Matod sa imong challenge, mabasa nimo walay Romano at Katolika. Dapat unta imong i-correct ba nga kung ako'y mabasa si Adventist Church, gitukod ni Kristo dili Katoliko, pili ka ana unta to. Wa man. Wala pakya sa kong igsoon, pakya sa kong amigo sa pagpabarog mao na nga dinher ko kutob og dagang salamat. Akong paminawon nimong ribatal katapusan o dayon natong panamilit kay mong uli. So, dagang salamat brother Japo no. So, ako na po pero nga mga teksunan pagguba. So, klaro kayo, nyatras kita akong katbag. Nganong nyatras, itoon. Kaya hadlok siya basahon, confraternity version yapon na ang basahon. Yun, nabasa nga ng mga Katolik na gitoko ni Kristo. Wala dire. Bao na nga, kanang gamit na version, bugos na. Nganong bugos na. Tungod kay, kana ang mga pinulungan, mga kaitsunan. Giimbento ra na. Mao na ilang gamiton. Aron kuno hay mabasa ang Roman Catholic gitoko ni Kristo. Nanong may makayong bugos na. Kaya di ay original. Kining original mao ni ang walay mabasa nga Roman Catholic. Mao na ayaw mo kumpiyansa ning akong katbang kay mangingilad ni. Bugos. Mao na nga dili nga dawaton ang challenge kay nga naman bugos man. Mato ni upat kuno ka bersyon. Asa upat ka bersyon? Usara ka bersyon an confraternity oy. Kaning confraternity Bible version kini nga kuan hubad ang original ani wa mabasa Roman Catholic. Nay ako dire mao na ginang katbag ngilad. Nangilad ni. Kanya matod diya ganina. Gini dawaton niya. Na matod niya nagkaroon ni balibad niya trust. Murag chip on nga gawa sulod. Bot pasabot hadlok siya kay basahon man ako. Hadlok siya mga kaitsunan gingon sa karon iyan ang gibawi nga dili Roman Catholic. Ay kanang matod pa niya nga kining niya dawaton kay kuan dili ko no pinagi sa upat ka bersyon gamiton. Mao ni ang palusot. Ang pagpalusot, mao timaan sa iyang pagkahadlok. Bosa napabarog akong tema nga naman. Akong kontra, mioyon naman siya. Mioyon sa mga bersikulo. Kaya alamon tema, wala man naging sumala sa bagong sumala sa usa ka bersikulo, wala man naging namon tema. Alamon tema, sumala man Biblia. Sumala sa Biblia, na diya sa Genesis hangtod sa Revelation, may nagpalig-on sa tema. Wala man may nagdebate nga sumala sa bersikulo, sa usa ka bersikulo. Mao na nga, iyan ang gidawat. Yun na siya, yun. So, ako'y padayon. Dili, ganina, challenge ako siya. So, karon miatras, hadlok. Kaya ano, gusto niya, upat ka version ko, no? Nisimang, ang akong kontra, na hadlok. Baka mga kaitsunan, ayaw mo kumpiyansa niya akong Biblia sa akong katbag. Ang nabanay Biblia ka, center. Screenshot na siguro na niya. Bogos na, nga yan gibasa, bogos.
Yan ang bogos. Okay. Di ay original oh. Ako ni screenshot siya para mo to siya. I will build Peter. Another yo. Oh, akong basahon ni karon ni screenshot na ako ni si Higson para mo to siya nga. Wa agi na mabasa. Pwede na po na ako dili ni screenshot siya kanya atras naman. Mao na ang kapag ayaw mo kumpiyansanin kay mangingilad bugos ang Bible gamit. Akong balik ko na akong tema na pabarog na ako. Ngayon pabarog. Yan naman gyoyonan. Pila na kami na to? Wa naman say gisupak sa mga bersikulo. Pila na kami na to? Ako man ang gyoyonan. So ang iya lang gisupakan ako. Pero sa bersikulo nga pagbasa okay na siya. So unsa pa may atong debate yun okay naman di ay. Yun naman dahil sa mga bersikulo. Bawda nga, waayod, akong katbang waayod nakabungkag sa akong tema. Objection sa gamay. Pila na ka oras? Na 2 minutos. 2 minutos. Salamat. Sige. Salayan ko Anyway, batal lang po ni. Bawda, wala na yung batal kayo, final naman Lagi. Sige, padayon ako. Bawda mga kaigsunan, matod niya, nangita naman sa founder. Founder ko no. Lay ang founder, lay ang gipagod. Kanang gipagod, iya bang tukoron balimbawa na yuta nga 50 meters. Diya gipagod ang building. Kung ang founder lay na po na, kanang founder, kuhan kanang gitudlo na niya. Ang kamatuoran mo na founders, ano yung nagtudlo. O niya nga mong tema kay gitukod, ang polong gitukod sa English, builder man na, kondel, kwadra, pagatukoron. O na akong kunta ng utana may tungod sa pag-founder ni Simang sa atong tema. Wala mi nang debate founder. Kundili, tinokod ni Kristo ang Seventh Adventist. So, ligon ka akong tema, napamatudan ako, napabarog, kaya gano. Grabe niyang nilihay sa akong mapangutana o yun na siya. So sa napabarog akong tema nga ang Seventh Adventist mao gini ang tinuod nga iglesia o tinukod ni Kristo. Wala man yan diya nga Roman Catholic sa Matthew 16:18. Gawas taiyang bogos nga Biblia. Gitampered mga kaigsunan. So inaot kag ni nga video recording ma-record ni ma-post niyo dyan Japo para ma-blogger ang yung batak nga Biblia. Daghang salamat og maayong hapon. Pwede daghang salamat sa imuhang pabarok Mr. Jeffrey Rinyano sa kamagwawali 70 Adventist Church. Kini inyong ubos nga slugon sa Ginoo si Brother Eugene Gapo, membros Catholic Faith Defender, Sambuanga City Chapter. Tangilang ling ato ang live komentaryo aning video ha mga higala niyang atong pabarog mahitungod aning 70 Adventist Church maong gitukod ni Kristo. Daghang salamat og maayong hapon kanatong tanan. Daghang salamat. Bye-bye.